Dok. Takaw na tapi. Ginagawa mo. Sap. Sa may trabahong brother dia, oy. Huy, sa trabahong brother dia ba? Unsa? Sa trabahong brother dia. Sa trabahong brother dia ba? Uy. Awa man tanya. Ha? Peting dako as kubra. Pre. Kubra pa peting dako ganiya ra ni. Peting dako ang kubra dire pre. Sa man na pre? Bitin ba bitin kubra. Sa bitin. Peting dako ang kubra dire bitin. Ginagawa mo. Dok. Uy, may bitin ka ba? Ay ba? Ay bitin dia. Ha? Ay bitin dire. Bitin dako. Sure good ako na, dako. Dako ani. Dan. Ay kumpiyansa dia pre. Kontrol ta. Ayaw, liyo ka ba kay atong dakpon ba? Kaya rin mabalik ya. Kasi mapakan ta ba? Nadia, una tabunan, anang kuhan yung Nadia. Anak ko lang na inig, di pa yun. Dakpon ra, dili pat yun. Liputan na to, liputan. Dito ka pre. Ato lang ikog niya oh. Gawas. Tara ikog oh. Pantay niya ha. Muaki na, Sige. niya. Akti ko kay mamaak niya, mubuga ba yung kuhan? Upo lang ako pre. Pre ka, pre. Ako dulo, anak pre. Sukol nun. Pertig yung iso ka. Lipot ha, lipot, tuyok. Sari ko pre. Silipa daw, pre, silipa. No? Ikaw daw, ikaw. Tanawa sabi. Sige, tanawa kay kung mukha akong tigwason. Bukaan ba? Buwa ni anak. Yung isip pa ba? Nang naikog niya. Daw. Tara pre. Oh, tanawa na. Na. Tama no. Nagil pre. Ayaw kumpiyansa pre. Kumpiyansa pre. Ulo. Ako ni sikop na ko daw sikop. Sige pre. Ako ni sikop. Look out me dire pre. Ikaw na, testingin daw. Look out lang mi dire, bantay mi dire. Buwa ni pre. Uy, Ha? kaya uy. Hawak di makakabalo ako be. Darang ulo di makakabalo dako boy. Sige na ikaw daw. Ako nagloko-loko. Tanawa ha. Bantay ha. Sige kaya kung bala diri. Basta mag-isuga mo. Bukuan man yang. Ano lang ha. Ayaw, ayaw ka. Tuhik ba? Oya, ako ba? Ginagawa mo. Tuhik ba? Tuyukin ninyo, pre. Isuga, tuyok kami, tuyukan. Tanawa na ako. Tikos man na pre on. Perting dakuan, nagluno man dahil ni. Dako kay ba? Nagluno ba, oh? Laki man na pre. No. Takaw na ta pre. Nagluno. Nagluno ne? Tanawa, nagluno lagi. May mata pre gising ga awaron pre. Awa. Kun nagluno gid ay pre. Awa, saong kakalipang dakop, no? Ay, may sigopon na lang kita, eh. Ikaw na nagsikop, kasi kaya ni mo. Ah, wadi ah! Makaya ko ay mo kuan manggani ini. Anaon akong dahon ba mo? Sige, Action sa kana pre ba? Sige. sige, habi namin. Sige. Unali ha kay bisag kung unsay mahitabo sa kuha, kinahanglan mapatay nimo na Ako bigyan. ba nagdukan kita, ni? Sige pre. Unanan yung kuni. Sige. Toro yang ulo. Sige diri.
Kakot. Kubik. Bahala ni. Ay, pre. Isog kay ba? Laki na yung abitin ba? Isuga na pre. Ay, Tigbason lang kata na para mamatay na. ibaligya ba nato nung se lino na to ana. Kwarta na kay nang taba. Di yun ni kaikyas ni Ron kubrahan ni pre. Ako'y maglagot ani Ron. Si Kupon yun ko ni. Sao ka na to niyo? Di man gid makayag sikop na ko pre. Tiktikan ko ni. Bunalan na ko. Piangan lang na to. Sa umo ka sa ulo ba? Piangan lang. Sige. Batay mo na ka na. Oh. Sige, sige. Patay ko diha. Uno. Sige na. Dos. Ay. Tara wa. Pre. Kita no. Nabali ang kunas. Tang isog ka pre tanawa. Gahi kay nang bitin na ba? Ako nang si Kupon ni pre. Di man gyud makaya ni pre. Ako'y masikop, murag ikaw na lang gyud pre. Upo na. Batay mo diha pre ha. Sige. Uno. Pantay mo ikyas na ba? Usa na gulitan niyo pre, ulo na. Ayan ni pre. Sige na. Sige na pre kay ulo naman na yan na. Tuka na pre. Yap po tulo. Sige, sige. Dali na makay basi magkagawas pa na. Uno. Dos. Ay. Tres. Tama pre. Kubra jud yan. Dating dako ano? Imnon ta ni Ron. Wa man kay ayo pre. Ito na bitin. Wa kay ayo pre ba? Abi na kog tinuod na nga bitin. Cobra Energy manday na. Paim na tabi. Kabalo ka ni pre, pag mayroon ka nito wala kang talo. Tinuod ka pre. So, subukan natin. Imnon na to ni. Sige pre, apre pre. Yan ako. Yawan ni mo apre. Ay, daw. Ay saman. Ako yogurt. Sige na pre. Makapangis. Ah! Gusto ko mangita og bitin pre, bisan magpila ka bitin. Kaabi ko yawan di anag tama pre oy. Tisting ay misog dito ka. Tisting ay. Lang. Ah. Gusto ko mudugo ng dragon pre, dili bitin ako ah. Mangita tag dragon pre, asa mga dragon pre. Tisting na. Testing na. Daw. Testing pre. Kung di pa ka mangisog ka, pre, tama. Di na kay mukha akong bitin pre. Gusto na mukha akong tao. Tatalawa. Takana. Sawa-sawa. Ayan naman. So, para sa pagkaking video, don't forget to like, comment, share, and subscribe. So, mag-shoutout meron sa mga nagpa-shoutout tong comment na Shoutout meron. So, shoutout mga kanang no. So, shoutout kay Kuya sa likod from Balot Island, pinaka. So, mag-shoutout meron guys. So, shoutout kay John Kevin Barsarsa, Tunog Kali 90s, then kay John Paul Marshall, Kyle Girasol, King Dragon, Mark Lacamento, then kay Bisaya Onliner, Alocard user, o kana lang. So, paki-follow sa akong TikTok guys. Kani, paki-follow ni nga TikTok. Then kana lang. Shout out kang Juan, Kuya Dunjon. Tara. Sa taga Antipas. Antipas, Balot Island. Nag-new ko. So, kana lang guys. Don't forget to like, comment, share, and subscribe para updated mo sa mga video. So, paron si Ron. Shout out kay Ron. Pinaka-delikado sa katiling ba.